gabi. Ako din si Ian. And wala, Bisaya akong basahon ron. So, dam din ang usahay nga kanang wala, happy truck pero dili jud mato ah. So, ang title lang is Happy Truck pero wala mapo ah. Nafocus ko sa heart. Hinumdum ko sa una, karong bata pa ko. Nga pirti yung guula sa mga panghitabo. Kasuway mo ng gadua mo batolata. Uban sa mga bata ninyong barkada. Kanang lingaw na kaayo sila og katawa pero hilakot, nagkatubod na imong mga mata. Pirmi lang ikaw, pirmi na lang kang hago. Sus, kay hinumdum pa jud ko. Anak, og sa akong giampo. Gaunta, di na ko mahago pero wala man nahitabo. Nga akong giampo, wala man nahimong ako. Kay numdum po ko, katong ulitawon ako, nga nako'y gipangandoy yung silingan ako. Suod niya to niya, nagka-char pa gani guro, text kada adlaw, maabtan pagabi, sus, maglutaw na yung manahuna, o muingon pang forever na jud ni. Pero, kung saon taman, lahit man yung gidangpan, magigo lang kong gipakalitan sa kalibutan, kay wala pa gani ko miangkon sa akong gibati, pero giigna naman dayon kong amigo raman ta. Hinigugma? Dili. Siguro, usap ko to sa mga di dapat mahitabo, kauban sa mga butang nga wala mahimong ako. Katong nitungtong kog 18 adto ko nakauyab. Pero usa ka tuig raman mi adto. Dayon kami nagbuwag. So dito siya mapil sa lista kay naako man to siya. Katong nitungtong kog 19 nagkaila miniya. Katong anggid ug ngalan sa kanang truck bitaw sa dalan nga magpatukar adtong hotdog nga busok ug lamian. Wala pa to siya ilabot kay naako man to siya. Kunong katuig gani mi adto, kunong katuig nga paghigugma. Pero sama sa panahon ug sama sa mga panganod, milabay ra ang istorya ug sa baha gianod. So, unsa ka ha? O kinsa ka ha? Ang happy ra tuod pero wala na ako. Kay numdum nako, Ginoo. O nari ko'y babae nga ako nagkagusto. Kay ilog pagani mi adto sa akong suod nga amigo. Ang di mag-ilog nga gidungan mi niya. Naguyab ako amigo pagka Sabado, ako pagka Domingo. Apan wala na mo gituyo o giplano. Wala mi kahibalo sa tinuod nga storya, mong kinsa gud ang dili mag-away anang style. Pero sa minubo nga istorya, ang hitabo mo sa gida. Ala J. Queen ka o Coco Martin sa teleseryeng Ikaw Lamang. Doon ay bida, kontra o nagadala. Sa among sugilanon, ako'y nahimong kontra. Nagipakya sa bida, maasa ni Kuyog ang prinsesa. Buot na ako'y pasabot, kay siya ang gisugot. Huwag ako naginusarang gainom sa binong makaalaot. Pero naabtag pila ka adlaw, niduol na ako akong amigo. Ang mata, naglawom, ug seryoso kaayo. Mitapad siya nako kilid sa tindahan. Ug dito niya gibubo ang iyang suliran. Tuod gwapa daw to ang among giilugan, pero iyahan na daw ihatag ug iyahan ang gibalibaran. Ngano man bay? Perting effort nimo adto. Akong giignan kay basin paday makaamgo. Effort boy nga dili na badala. Gwapa lagi tuod pero baho ang kay bakbak. Murag ilaga nga nadugta. Napay ilok nga lisno murag gihiwa nga sibuyas. Kung maka-order pa og pagkaon, murag dato. Grabe kahilas. Ug akong migo gapadayon pagyaw-yaw samtang ako nagmisi, nagkatawa, ug nagpasalamat sa Ginoo. Nga katong happy ra, ug wala jud maako ah. Thank you. Perfect, no? Sa'yo ba yun?